Hey, good morning. Abot na kita guys gikan sa Davao. Bali ang atong biyahe guys, nagsakay ta og barko dito sa nasipit nga nagdala ta og sakyanan. So ang barko nga mo gisakyan is light shipping. Ang light shipping ay ang iyang biyahe is kuan as Thursday and Sunday 10 p.m. kung gikan mo atong nasipit. Kung paduong mo ari sa Hagna. So, muna ang magsakyan. Nasipit ang Hagna. So, kani siya is tips lang kung namoy plano na magbiyahe mo through barko. Especially kung og magdala mo og sakyanan. So, kinahanglan guys nga labi na sa amua, inani halimbawa, no? Ang amua is gikan pa mi og Davao. So, travel mi from Davao to Butuan, nasipit. Nasipit port. So, kinahanglan nga mutawag daan mo kay kanan sa ilahang page bitaw sa light shipping or any company sa shipping lines like kanang sa mga pasahero ba or na cargo ana naamang gwi kukang loa sa kokalyong light shipping night transasia kinahanglan na alamin ninyo ang ilahang contact number kay dito sa ilang page sa ilang Facebook page naagid na sila yung mga contact number so muna akong himo so nagcontact ko sa katong pagpadung na mo ari nagkontak ko sa light shipping Facebook page nila na adito ang number nila mobile number man cellphone number lang man so okay ra matawagan da yon and then ingon ko kay kato siya is sa admin man to siya nga nakatabag na ko ingon ko nga padung mi og kanang nasipit musakay mi inani nga adlaw unya nabay available na kanang biyahe na magdala ra balik sa kinan. So, katong admin nga nakatubag sa kuha, gitagaan ko niyag number direct to nasipit ticketing office. So, ang manager mismo sa ticketing office dito sa nasipit, mooy naka istorya na ko, kaya gitagaan lagi ko number atong admin. So, ang sulti sa admin nga naa, Huibis and Sunday, Thursday and Sunday ang biyahe. Inun ko, sige, naa, na aming sakyanan. Ang aming sakyanan nga dadun is Navara. Pila man ang presyo sa sakyanan sa Navara for i-transfer lagi sakay sa ilang barko. Ngayon siya, dito siya nakatubag. Ano na sila yung mga bracket-bracket, ana. Kung sa na klase nga unit na sa corresponding price, ana. So, ang Navara is 8,880. So, depende po na, guys, sa date mo mag-adto or unsa bakit. Nasa yung mga changes sa ilang mga prices. Like, karon kahapon mi nagsakay so October 2022 man ta karon October 2022 ya karon is 21 naman October 21 kay abot naman mi ari diri sa Bohol sa Antikira so ingon siya nga ang Navara ma'am is 8,880 so at least nakabalo na ko nga mo dai presyo sa Navara niya pila mo ka tao kuan ni ka buok kay na may isa nga ni sakay na mo so imbis upat ni mahimo naming lima kay ni sakay sa mo sa sakyanan kay padung ko diri silingan na mo ba. So, mo ito nga, lima mi. Pero siya, okay ma'am. Kanang lima mo, ang isa anak at driver man na ninyo ma'am, libre na siya. Wala na siya ipamasahi. O niya, asa man ma'am, kanang asa man mo, economy mo, nga walay aircon or tourist room mo na naay aircon. Kung nga dito lang ni sa tourist para makatulog kung maayo. So, sa tourist mi, niya ang tourist guys kay 1,250. O niya ang economy nara sa 1,000 patong gihapon 1,000 murag nag difference lang og 150 1,100 para anang economy pero dito na mi sa tourist kay kamera may diferensya 1,250 ingko nga siyang ma'am nangutan siya how about sa driver ma'am i-tourist ko ninyo ingko oo syempre sabay man namo si upgrade na lang nato ma'am imbis libre siya mag add-on na lang mo og 180 para sa iya para naagihapon siya kahiras dito sa tourist room. Okay, so sakto na. Nya mo to na yun siya, kanang tagaim may daan while nagatawag ni sa phone ha nga naapak sa Davao ato yun siya kanang i-chat daan or i-text daan ang names sa mga pasahero. So, kinahanglan yung isuti na ninyo guys na mo ni mga names sa pasahero o niya kanang kinsa ang maging driver ana kay ilan na isla, ilista na nila daan parang nanakay reservation adto o niya ang importante nga himuon jud na ninyo kay labi na kay naamoy sakyanan kay ang nahitabo sa ako sa amo di okay na to no di ba nagtawag ko
niya kanang sani ingon ko na mi sakinan tapos ako nang giinom sa iyahang nga mo ni mga pangalan ni nana so okay na to niya pag-abot na mo sa office sa nasipit ticketing office sa nasipit lahi ang nakabantay dili to si katong manager gyud niya na istorya na ko niya pag lukat na ako kanang ma'am ako tong nanawag nga nag kanang nagpa-reserve inana na ingon siya ma'am wala ra ba diri ang imo inyong kuan wala man diri ma'am nakalista niya di ra ba kuno pwede mag book karon kay daghan na kaayong mga cargo mga container ba mga sakay na sa barko unya puno na unya kay mga saging man ang karga ana iuna di na namo og kanang pasakay kay lisod kaayo kay perishable man mga lata man ingko nga kanang dali lang ha kay na ako na istorya ang manager gyud ana tawagan sa anako kay di pud pwede jud na di mi makasakay kay kanang nagsayo bi kaayo mi nang adlawon mi atong Davao para lang makasayo-sayo mi agabot aning nasipit tapos mo to na istorya na ako ang manager tapos ingon siya nga niko Miss Anne ana mi diri inana-ana siya sige mong sulod lang mo diya sa office kung nayaron mi diri sa ticketing booth ana tapos man di man kuno wa man dakoy available na kanang sakyanan nga pwede na makarga niko nga istoryahin na lang ma'am kaning insurance aka insurance ari wa man di ka ari siya moto na napasingit mi kami ra jud ang napasingit kay di na gid pwede na mag makargahan pa ang ilang barko of another SUV or sa mga kanang unit sa car tungod kay polybook na sila mo nang importante gid kaayo guys na manawag gid mo daan ana kay inana di ang katikaran adto kinahanglan gid na amoy contact unya para ma oo i wala na itulak lang na niya kanang kuan inana na lang siguro ang inyong buhaton guys kay kanang diri na libutang pan nasa lang yung buhaton guys kung magkuan mo magbiyahe mo kay unya ang requirements sa pag travel wala ni kitay vaccination card wala na why problema na ng vaccination card ano? Wala na tag 40 niya, wala na yung vaccination, wala na yung problema mag-travel guys. So, wala may sakyanan, ang inyohang himuon is ORCR, Xerox copy lang. Niya, ang inyohang kopya, tagaan bro, magpa-Xerox mo, duha pa, OR, duha, CR, duha, ana. Pero no need ang original, wala yung problema ang original. Wala na sila kanila original. Xerox lang, pakita ninyo ato. And then, kanang driver ID, pa-Xerox na siya daan. And then, isa lang, isa-isa lang, tapos, kung naman may mga kauban niya, senior citizen, ipasirap sa ng iyahang ID anak, kay, para matagaan o discount. O niya, kato lang, wala na yung lain pang kuan, wala na yung lain requirements pa. So, siyempre, ito na, matay mga ID, mamanibasihan ko dito nga mo, lukat ng ticket, ay, percent lagod po ni mo imong ID ato, kay mo, titanaw nila, mag-insurance lang, ticket na to. So, kato na, ORCR sa sakyanan, Xerox ID sa driver. Unya, o kita ng mga ID natong i-present nato para maka-insure na siya ticket sa ato. So, karon ang biyahe wa nag-ingon nga na mga inspection, inana nga kinahanglan kag vaccination card. So, katong mga wala nagpa-vaccine, wa'y problema, travel na mo. Pwede na gid mo mag-travel. Ayaw na mo panuko kay wa'y mo kuan sa inyo nga mga yung vaccination card. So, pero kuan sila, mahigpit gihapon sila sa imong mga karga o nag-abot nimo dito sa nasipit na x-ray machine dito iagi gihapon nimo ang imong mga gamit like pananglitan kung daghan ka ikagikarga sa imong sakyanan tanaw na sa screener or screener person na sige ka na siya ibaba na siya ipaagi na yung x-ray ka na siya ng karton ibaba na siya x-ray tanaw na niya kung si pababa dito yung mga tanan dito ng mga ikarga nimo dito nga ipababa niya kaya na may kanang tao dito nga mo screen dito sa imong pick up o imong mga gamit atong sasakyanan nga kasi kana pwede na siya ibaba sa ipa-screen ipa-x-ray na dito ipaagi sa x-ray tapos kita po nga mga tao muagi po ta dito sa x-ray department na diri sa side nga diri man ang mudagat itong x-ray no sa imong mga gamit tanong mga gamit ipaagi niya kita mga tao diri ta sa katong ilang manhole ba oo nga po yung mga detection ana ramang good niya moto dito sa nasipit yung pag-abot o maray gihapon pag abot ang tanan nga mga bag kung nakababa na ka sa barko dito sa ilahang halapad kaayo nga kanang space adto sa pantalan ihalira ang inyong mga bag katong mga passengers bag lang ba passengers bag ihalira na dito ay ihalira na dito nyo na K9 dog ang musimot-simot adto sa inyong mga bag ihalira tanan
niya ang inyohang sakyanan, sprayhan nila o ganang ligid sakyan na ba, sprayhan nila o gatong syempre for quarantine nga kuan purposes, sprayhan nila o water na ay something adto na water sa inyong mga likid. Then abot na dayon mo, and then kuan siya guys, ang 10 p.m. na biyahe gikan dito sa the city, abot siya diha sa kuan sa Magna port is 5 a.m. So sana 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 7 hours lang ang biyahe niya. Syempre niabot mo diri mga isa lang mga oras. Mga kuan siguro may nabot biyahe pa man may gikan sa Hagna padung aring Antikira. So niabot jud mi diri mga around 7 mga nana. Wala pa 7 ang abot mi ari. 7 a.m. Okay, kato lang guys ang tips nako sa inyo ha. Kay daghan pud kaayo naga pangutana because kay nagaga-vlog mangud ko yag guys, nagarecording gid ko sa akong lakaw. Every time nga maglakaw ko, magbiyahe ko, nagarecording ko ana, nagavlogging ko ana. So daghang mga pangutana, mga inquiries adto kun unsay mga requirements, na pa ba vaccination card, and ana. So kinahanglan gid na kanang atong i-share pud ang atong biyahe kay para makatabang pud ni sa inyo ha. Especially this time na nawala na ang pandemic. So na yung mga kanang mga pangutana ang mga tao nga unsa kaya basin og para ba ko na baksinan kanya maka-travel ka ako basin ma-hold ko inana. So mo to guys akong isulti sa inyo, and then kung magdala mo sakyanan guys kanina lang po pagpadung mong guna mo ato is Hagna nasipid with me o Hagna nasipid depende sa unit. Ang unit na among gidala is katong Suzuki Carry, katong white mga canopy. So ang kuan kanang Suzuki Carry dako-dako pa man sa multicab. So ang nabayaran ako is 5,900. Oh. Unya, pero promo daw to nila kay Kukalyong man nina na kay ato Kukalyong. So promo daw to nila nga price. Ang price gyud daw ana kun wala nag promo is nasa mga 7 to 8,000 gihapon. So certain mi ato kay pag biyahe na mo kato naka-promo mi pag biyahe na mo nya gisakyan na mo Kukalyong. Pero Kukalyong guys mas mababa ang presyo nila kaysa ibang shipping lines. Oo, ang Kukalyong. So, mapunta akong gihimo before me nag-tuhag na from Antikira, nag-tuhag na before ako naghimo, nanawag hapon ko kanang office sa Kukalyong, and then moto gitagaan ko guide niya na ako'y person dito nga contact yun nga kaming nami hapit nami maabot dool na inana. So, mo gihapon to akong gihimo na naadyo ko'y communications daan sa office na kay para pag-abot dito didiretso nila. So, moto ang kuan nya. Karon guys, ang ako isulti sa inyo ha kay pag-abot niyo sa Butuan, sa nasipit no, nasipit oh. Abot niyo sa Butuan, very strict dito ang mga LTO. Kinahanglan gyud na kumpleto ang imuhang sakyanan. Like dapat naa kay early warning device. Kana bitang early warning device, kana bitang kumadautan ka, ibutang niyo sa sa kalsada kay para as a warning sa uban nga mga kanang mga sakyanan nga muagi na kung nadautan na sila. So na may warning device na nakabutang good. So muna siya kinahanglan ko na kung wala ka ana 5,000 kaayo ang penalty ana siya na mahitabo o mahitabo na 5,000, which is nahitabo na sa mua kay na wala may early warning device niya. Kinahanglan good naka seatbelt good mo, naka seatbelt niya ang tao is naka sapatos bali naka short mo basta naka sapatos ang driver o niya naka seatbelt o nga amoy kanang kuan kanang si Pani early warning device niya. Katong amo ake cargo type ang good ang classification ato kanang tong carry ba tong ni Suzuki Carry classification ato is cargo. So kinahanglan gid butangan ang kilid anang sakyanan, kilid anang driver side sa gawas bitaw sa pultahan, butangan og kana bitaw ang capacity na ay gross weight, net weight. Ngayon ana ba nga kana di ba naman na good na sa ato ang kanang certificate of registration sa kinang kanang CR na to, dito na makita tanan. So dapat naka nagbutang mo anag sticker, ipapilit na ninyo niya, sulatan ninyo sundugulan kung naa sa CR sa sakyanan para tuloy-tuloy ang inyong biyahe. Bahala og dakpon mo, parahon mo, at least kumpiyansa kayo mo na wala yung makita nga violation sa inyo. Pero kami, naami violations tungod kay bago umagod tong Suzuki Carry nga wala may nakapalit ato o early warning device, kaya pagpalit po na mo ato, wala libre. Kasagaran manggod kung magpalita naanad mi, na ay libre na ba yung pag-check na mo, wala day libre ato. So wala, nakakuan mi ato. Pero another ko ano po na guys, another video nga akong i-share sa inyo ako, di unsa na mo pag-settle. Isitil na mo dito sa LTO Office Butuan ang mga panghitabo sa violations nga
nahimo na mo nga wala may seatbelt, wala naka seatbelt ang driver, wala nakabutangan o capacity width ang sakyanan sa kilid, sticker, o ang wala may penalty, na nakapenalty ni sa early warning device. Another video, ako isulti sa inyo, kung unsa, o di unsa na o pagsitil na. Okay? So, katulang sa guys, and good morning, good morning, good morning.